Adto mo ko dito, mga kong botilya. Usap ka dito. Mga kong botilya. Ali ko yung giko. Ali. Ala, na ako'y nakita ang kalo. Alam, sana mani. Biya, wala man ang usabi. Ala, na ako'y kalo. Sige, di ka Uy, mga na mangatag. ni o. Sana ko di ka mangatag. Na o. Na, ala, Daro, dili nga. iko. Ala, dili iko. Pusan di ka Oh, ron. dako kay kag ulo o. Nga, igo rin lagi. Naigo na lang. Adto na ta dito. Di pa kuyugat ko. Ali, na dili. Brad, bantay Brad kay natin master padulong Brad. diha. Ayaw nagdula dia Brad kay no. Maigo ka. Agay, ako'y maigo. Kabatian na yung bunan. Sakit ko ni. Uy, pagilom. Hala, unay gadula. Mao jud. Hala. Punit tago ani o. Okay, di naman tamakita na ni. Tago ta o. Ana. Gadula sila. Nadua ka buko sila nilang gidulaan. Alam mangulam tagtagsa. Ta? Hala. Di ka kaulos Ano na. Ano yung mahadlok man ko? Bayot day ka. Hala, bayot. Di bang ko bayot? Bisigi-big ko. Oh, walang ko bunal, be. Unsa ka, be? Bunalan ako. Hindi man ko bayot. Uy, asa man kabayuta ka. Bayot. Di lagi ko bayot. Ang tawa ni bunalan ako. Makitaan ka ron. Magkako man ko. Ako lang kagbayot. Sulay ako. Nonsa man ka? Wa man tutuyo. Ikaw may bayot. Mayabag bata. Ala, isog juday ka. Ingnan bitaw ti ka nan. Ikaw napod. Hindi, Bayot man ka ngi. bayot. Di ka bunal. Di ako tuon, be. Be, sige be. Bunal o. Be. Be, sige be. Be. Bulahalan ng Isog. isa ha. Be ka na pong usa ka ng usa be. Usa, be. Sige be, be. Ako tuon Bayot jud. jud ka di mo madapi. Brad, Brad, kana di namatay na Lord. Ay, alala. Na sila naigo ko dire. Batay. Isa pa, Sige, sige Brad, sige dire ka sa likod Brad kana. Diya sa likod ha. O kana dapita. Diya. O bantay ko kay na. Ginaga na ako kapadulong na ako ga. Tarong nga. Hala, yang gialungkan. Ngi bayot. Sa mukha ni mo gadula mi dire na unsa man kang buang ka? Dula mo dito ayo magsamok dire. Sige bay, padayon ta bay. Padayon ta, sagdayan na. Buang mo sagdana. Sagana. Ba akong gihalukan tong usa. Gihalo ka niya bisog bayot jud ka. Ikaw kay wa ka Ang tinuod isog dili mo halok. Yung kabayot ko din, bunalan ako kasi. Agay. Mamunol bayot. Kani may dili bayot lang tawa sa ako. Lang tawa. Lang tawa. Sa mukha tong mga buanga. Invite Brad, invite balik Brad kay na. Accept ko Brad. Sige ka na. Nana Brad. Sige karing ko Brad. Kisay mo ang kuan Brad, kisay mo ang heroes Brad. Ikaw na ipat ya. Di ako Brad. Sige. Kana Brad gamita Brad. Di ako kapit ako ma-victory. Tara. Yes, bigas. Isa. Kana. Sige taysa gyud. Uyugi Brad. Uyugi ko Brad, uyugi ko. Wala mang tikagiunsan lanta naman ko. Dili man ko mangilabot. Dahil na Brad, uyugi ko Brad, basag dahil na Brad. Taysa. Kikito na. Agpikay kasayaan nga gito. Ikaw balik siha ka. Magbarong diha. Ay, nagdula rin na. Mabuan na yung tagda, mamini na ako. Kayo sa boka. Nan. Gidilaan na ako do. Wala katingog oy. Lupig ka na ako. Wala ranas ko ah. Ikaw may bayot be. Ako bi. Be ikaw Tuon ha. Agay. Kasakit. Taysa. Brad, natarong nga Brad, karin ko Brad. Masana po yung mukhang bagong panhero dia Brad, gamit Brad. Wala, grabe ni hit. Kani Brad, kani ko Brad. Kita mo, victory ta brother. Wala. Brother, okay, kaya na brother. Age! Balik na pumuwahan ka mo! Hala, brother! Sorry, brother! Bayot ka. Brother, sorry, brother. Nakasala na kasi mong kauban. Ayuta ka. Kamu na ipagram ko. Kamu na ipagram. Bahala mo diha. Brother, sorry, brother. So, what's up mga do? Lain kayo. Kumusta mga do? So,
what's up mga do? Kumusta na mo diha? Naraba mo diha kay naraba mo dire. Oy, padayon mo sa paglantaw sa muang. So, what's up mga do? Kumusta mo? Naraba mo diha kay naraba mo dire. Oy, ayaw mo kalimot pag-subscribe, pag-share, like and comment sa muang YouTube channel Kamandag Vibes. So sige, shout out ko ni Kulas TV. Pwede po ninyo siya i-follow sa yung FB page, Kulas TV Bugs Vlog ding. Shout out po ko sa akong classmate ni si Randolph Abrigondo, ni John J. Benavides og ni Vinsoy Gantala. Shout out. Shout out sa tanan natong viewers. Salamat kayo, daghan kayo salamat. Shout out sa atong viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao, especially to Ma'am Emily Gomez. Daghang salamat. Oy, shout out din ni Boss Rodel Peralta. Shout out ni Omar Sibilia. Shout out ni Ma'am Junalyn Pacunla and shout out sa tanang Tagalog boys dira sa may Dalakit. Shout out to Rochen Alberto ni Riza Torres. Daghan kayong salamat. Isa pa itong share natin sa Facebook. Isa pa to? Hindi na ako maisa-isa. Basta tanang top pa na mo. Shout out sa among aktor nga wala diri karon, bro. Boss Dexter. Ay, hello bro. Kumusta? Kumusta bro? Shout out po sa atong cameraman. Thanks. Maura to mga do. Daghan kayong salamat sa paglantaw. Kita-kita na sa dapon sa sunod namong video. Peace out. Peace out.